adunay usa ka istorya may tungod sa usa ka pobre kaayo nga makililimos. Kini nga istorya di ay ako ning gihulaman lamang gikan sa usa ka wali, sa usa ka pari. Ang maong makililimos, kuyog siya sa iyang amahan usab nga makililimos. Nga diin bata pa lamang siya, mura ba og nanay apprenticeship no sa iyang pagkamakililimos. So nagdako siya isip usa ka makililimos. Usa kay gayon niya na himalat yun masakito ng iyang amahan ug matud pa sa iyang amahan dong wag jud ko'y laing ikabilin kanimo. Kiniragong panaksa ng akong ikabilin diha kanimo nga gamiton gihapon nimo sa pagpadayon sa pagpakilimos. Og niyatabo ang panahon gayon nga namatay ang iyang amahan. Og kining bata mo na po iyang gigamit among panaksan sa pagpakilimos. Hangtod nga nidako siya. Ug usa ka adlaw niya na adunay usa ka gold merchant. Nihulog siya og sinsilyo sa maong sudanan. Ug nitagingting kana ug matud pa sa maong gold merchant. Mura og talagsaon kining panaksan ni gamit sa usa ka makililimos. Og iyang gitan-aw og matud pa niya ginan ang makililimos dong nganong nagpakilimos ka man kay balo ba ka nga kini maong panaksan nagkantidad kini og $100,000 kay gold di ay kadto. Motay katapusan sa istorya mga igsoon. Kay balo ba kita nga ingon ana usab ang atong kahimtang. Murataan ay og makililimos nga giisip nato ang atong kagalingon nga kabus kaayo pero wakta nakaalinggat nga kita di ay usa ka dato di ay kita. Sa diya nga gitubos kita ni Kristo mga igsuon ug human sa iyang pagtubos nisaka sa langit ug gipadala niya ang Espiritu Santo nga atong nadawat. Anaan nato ang gahom sa gingharian sa langit, pinaagi sa pagpuyo diri kanato ang maong Espiritu Santo. Sa niaging simana ato gisaulog ang ascension, ang pagsakan ni Jesus sa langit. Daw sa mga gibiyaan kita sa Dios, pero sa tinuray lamang wala tabiyai sa Dios. Mas gihimo niya ang pagsaka ngadto sa langit aron mapadala niya ang Espiritu Santo diri kanato. Kaniadto mga igsuon, sa diha nga si Jesus nagkuyog-kuyog pa siya sa iyang unang mga tinun-an. Giisip sa mga unang mga tumutuon ni Jesus kaniadto nga si Jesus usa ka miracle worker. Ug tinuod kay ang Dios nagpuyo uban kanila, ang Dios nga gamhanan ug pwede niyang buhaton og bisag unsa iyang buhaton sa iyang pagagamhanan. Pero kay balo ba mo mga igsoon, human nga gihatag sa Dios ang Espiritu Santo diri kanato sa matag usa kanato, pwede pod nga kita mamahimong miracle worker. Gipaambit sa Dios ayang gahom diri kanato pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Ang ato na lamang nini unsaon nato pag-recognize sa Espiritu Santo nga naa kanato. Ug sampito nato ang Dios pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. Mamahimo nga kita usab sa atong bahin, makahimo usab kitag milagro. Dili man siguro sa ang akong gipasabot nga milagro nga makahimo ka sa umaong tubig nga mamahimong bino. Daghan pang milagro nga mabuhat nato mga igsoon nga matampo nato sa nagpadayon nga misyon ni Kristo nga iyang gibilin sa iyang simbahan. Ang simbahan nga gitukod ni Kristo niadtong adlaw sa Pentecost. Ato hinduman mao kana ang pagkahimugso sa atong simbahan. Ug pinaagi sa maong gihatag sa Espiritu Santo, gipadayon
naglihok ang gahom sa Dios sa atong taliwala hangtod karon. Muna mga igsoon, kung atong subayon ang kasaysayan sa atong kaluwasan, kasaysayan sa atong pagkasimbahan, tan-awa ra gyud. Sa diha nga nagsugod ang atong pagkasimbahan, sugod dito sa apostoles, sa diha nga nadawat nila ang Espiritu Santo. Daghan kay mga pagsulay sa atong simbahan. Grabe ang mga pagsulay. Pero hangtod karon mga igsoon, nagpabilin nga nagbarog ang atong simbahan tungod sa gahom sa Espiritu Santo. Ang mga tao nga naglihok diya sa simbahan tungod sa lihok sa Espiritu Santo, andam nga magpakamatay, andam nga barugan nila ang pagtuo ngadto sa Dios. Diya sa kahimtang sa atuang kabalo namang nga naagi madungog nato nga istorya nga pagkamatyan gayud ang bahandi nga kalibutanon. Sama pananglitan, kana lamang pagdipinsa sa imuhang property. Di ka ganahan nga dunay mulapas imo ginang pagkamatyan. Or ang mismo nga nasod nga din adunay buot nga muagaw nini, bag-uhay pa lamang kaayo mo ni istorya sa nitabo sa Ukraine, for example. Daghan nga mga citizens sa Ukraine nga anda magpakamatay para sa iyang yuta nga natawhan. Tungod kay naatay sentimento sa lugar, sentimento sa maong yuta nga gikabilin sa imong katigulangan. Muna nga andam kang mubuhis sa imong dugo. Pero sa istorya sa atong pagkasimbahan mga igsoon, lahi kato atong gisgutan kato kaganiya nga example, may tungod lamang kato sa kalibutanon nga bahandi. Sa ato pa, bisan gani ang kalibutanong bahandi pwedeng pagkamatyan sa sakatawo. Pero kabahin sa atong kaluwasan mga igsoon, ngano nga ang atong unang mga martir sa atong simbahan ug hangtod karon adunay nagpakamartir sa atong simbahan tungod kana sa lihok sa Espiritu Santo nga naa diha kanila. Nga din ang maong gahom sa Espiritu Santo nagtudlo kanato nga nay mas labing importante aning kalibutana mao ang atong pakighiusa sa Dios dito sa langit. Kana mo'y pinaka-highest value nga gihatag sa Dios diri kanato, ang atong pakighiusa sa Dios niining kalibutana ug ang atong pakighiusa sa Dios dito sa langit. Ug mao kini ang kanunay nga gidiktar sa gahom sa Espiritu Santo nga paninguhaon nato nga dili kita mahimulag sa Dios. Ug tungod ana mga igsuon, ang mga tao nga diin naglihok kanila ang gahom sa Dios pinagi sa Espiritu Santo, anda magpakamatay sa maong ebanghelyo, anda magpakamatay sa maong mensahe sa atong Ginoo, ang mensahe sa kaluwasan. Sumuna mga igsoon, naanan nato ang gahom sa Dios pinagi sa Espiritu Santo, nga din atong sampiton ang Dios, sampiton nato ang Espiritu Santo nga mulihok diri kanato. Ug dili ta angay nga mabalaka, basin niya og mingon mo, mahadlok ko nga mosampit sa Espiritu Santo nga basin niya ang akong katigayunan, ako ning bahin-bahinon ug ihatag sa tanang lumulupyo dinhi sa Sabuangeta. Wa ka kay balo ug munay movement sa Espiritu Santo. Muna siya'y kahulugan mga igsuon sa atong pagabinunyagan nga naa na nato ang Espiritu Santo ug ato kining tugutan nga mulihok diya sa atong kinabuhi. Ug dili nato tugutan nga mulihok usab ang lain pod nga mga gagmayng espiritu. Ato lamang inon gagmayng espiritu. Kay naa man gyud pod nga naglihok aning kalibutana nga buot muhaylo ug musamok sa sakatawo aron may ma-divert ang iyang panglantaw ug makahikalimot siya sa Dios. Naay mga gagmayng espiritu nga iya sa kangit-ngit. Ug dili nato kana tugutan nga mokontrolar sa atong kinabuhi. Mas atong tugutan ang Dios
Pinagi sa Espiritu Santo nga mulihok diri kanato, nga nagtan-aw sa atong kaayuhan, nga nagtan-aw sa atong kaluwasan, nga nagtan-aw sa labing importante kaayo nga makabot nato ang kadaugan dito sa langit. Matud pa sa atuang sa ikaduhang pagbasa karon, aduna kitay mga gasa nga nadawat. Apilan niini ang gasa gikan sa Espiritu Santo. Gihatag among gasa mga igsoon dili lamang para sa atong kaugalingon, kundi gihatag kini sa Dios diri kanato aron gamiton nato diya sa mission nga gihatag ni Kristo kanatong tanan. Gamiton nato ang atong mga gasa sa kaayuhan sa atong pagpanaw isip usa ka simbahan, isip usa ka katawhan sa Dios, nga din ang maong gasa mapuslan kini alang sa atong kaluwasan ug makahatod kini kanato padulong sa atuang kahimayaan. Unsaon nato pagmatikod mga igsoon nga kun ang gasa ang naglihok ba nga espiritu diri kanato, espiritu bagayod sa Dios. Unsa nato pag-usisa niini? Basin niya ang espiritu nga naglihok kanato, nagdaom ta nga espiritu sa Dios pero lahi na di ay nga espiritu nga naglihok kanato. May balaan lamang nato kini mga igsoon, pinaagi sa bunga. Pareha ra gud anang usa ka tanom. May balaan nato ang kalidad sa usa ka tanom. May balaan nato kung unsa ka na nga matanga sa tanom, pinaagi ra sad sa bunga. Unsay mga bunga di ay nga atong gisgutan dinhi karon para makahibalo kita mga igsoon nga kini espiritu gayud sa Dios nga naglihok kanato. Una, kanang putli nga gugma. May kang putli nga gugma mga igsoon, usa ka tinuod nga paghigugma sa imong sikataw nga wa ka nagunahuna og balos gikan kanila. Wa ka nagunahuna og kapalit. Tininuod nga paghigugma, apilan niini ang paghigugma sa imong sikataw nga din andam ka nga mopasaylo kanunay kaniya. Kung nakaani nga gugma mga igsoon, naglihok kanimo ang Espiritu Santo. Ikaduha, ang pagkatinuod nga malipayon. Dili tong nalipay ka kanidaog ang imong kandidato. Dili tong nalipay ka tungod kay naa kay nadawat nga butang. Dili tong nalipay ka kay murag pabor kanunay ang kahigayunan diya kanimo. Nalipay ka mga igsoon tungod kay nahiusa ka kanunay diya ni Kristo. Wala nimo gibaylo si Kristo. Siya mo'y imong number 1 sa tibok nimong kinabuhi. Diya makitaan ang tinuod nga kalipay nga usa ka gasa kana gikan sa Espiritu Santo. Lain pang gasa mga igsoon, ang tinuod nga kalinaw, dili tong malinawon ka tungod kay walay musukol kanimo kay isog ra ka kaayo. Dili tong malinawon tungod kay wa gyud away nga nitabo. Pero nagpahipi day ang imong kahadlok kay basin niya ug mas labaw pa kanang tawhana. Ang tinuod nga kalipay, ang tinuod nga kalinaw mga igsoon, makabot usab gihapon kanato sa tinuod nga pakigiusa nato diya sa atong Ginoo, nga siya lamang ang atong gisimba aning kalibutan ug wa tay lain nga gihimo nga Dios aning kalibutan. Lain pa nga bunga. Ang tinuod nga pagpailog, dili tong nagpailog nga may nga banter niya, moabot ang panahon nga ako na pud niya. Pailog mga igsoon nga tinuod kang nga naghatag sa imong kaugalingon para sa kaayuhan sa imong sikatawo. Usa ka pagpailog nga andam ka kanunay nga muhatag og higayon sa sakatawo pagsabot lamang para kaniya. Ang pagpasaylo kanunay kaniya. Makabot nato sab kini nga pailog mga igsoon kung gipangayo kini nato gikan sa Dios. Kay dili sayon di ay ang pagpailog. Especially kung ang tawo kanunay nakasala batok kanimo. Ug kanunay nga nagbalik-balik sa pagpangay pasaylo diya kanimo, dili sayon ang pagpakita sa mong pailob anang tawhana. Lain usab nga gasa or bunga sa Espiritu Santo ang kaligdong sa atong kinabuhi. Kaligdong meaning wa kay lain nga mga intensyon nga para lamang sa imong kaugalingon. Tinarong kanunay ang imong gibuhat para lamang sa Dios. Lain pa nga bunga
Mao kini niong pagpugong sa atong kaugalingon. Kay balon ta mga igsoon, kung ato ra giyong pasagdan ang atong unahuna ug atong kaugalingon, daghan kayong pangandoy, mga lawas nun nga pangandoy, mga kalibutanon nga pangandoy. Kung kamaw kita magpugong, mas gitagana tog importansya ang pagpaambit ngadto sa uban. Mas gitagana tog importansya ang atong isig katawo. Andam kita nga magpugong sa atong kaugalingon. Usa ka na katimaan nga ikaw, ana adya naglihok ang Espiritu Santo sa imong kinabuhi. Katapusan mga igsuon, kung adunay kaligdong, aduna po'y kaputli, ang kalimpyo, ang matag usa kanato gasa gikan sa Dios. Dili nato tugutan ba nga kanabang dili nato tugutan nga mahugawan ang atong kaugalingon, mahugawan ang atong pagkatawo. Apila sab dili lamang nga pag-amping sa atong kaugalingon nga di mahugawan, kundi ang pag-amping usab sa atong isig katawo nga dili pud siya mahugawan pinaagi pud kanimo. Kung naana nga tinguha kanunay, naglihok ang gahom sa Espiritu Santo diya sa atong kinabuhi. Pero kung magsugod na gani kita mga igsoon og pangaway sa atong silingan, mo take advantage sa atong silingan, magsugod na gani kita og hinakog og di ta kamong mulantaw sa panginahanglan sa atong silingan, ug kanunay kita nga magdaot sa ato isig katawo ug di ta kamong mopasaylo ngadto kanila, ang pangutana, unsa nga matang sa espiritu nga naglihok diya kanimo? Mga igsuon, kana nga espiritu ha, dili kana iya sa Dios. Ug dili nato ma-blame nga naay mga tao nga mingunta nga taysa nganong giyawaan na siya, nganong gisaniba na siya, tungod kay sa ilang kinabuhi pa lamang daan, aduna nay laing espiritu nga gipalihok diya kaniya ug nahimo silang prone sa attack sa daotan, nahimo silang abli sa atake gikan sa puwersa sa daotan. Kay dili naman ang Espiritu sa Dios ang naglihok sa ilang kinabuhi. Muna mga igsoon, atong dublion ang pagsampit kanunay ngadto sa Dios. Sampiton nato ang ikatulong persona, ang Espiritu Santo, nga mauunta ang kanunay nga maglihok diya sa atong kinabuhi. Kay pinaagi ni mga igsuon, mao kini ang matang lamang sa pakighiusa, hingpit nato nga pakighiusa diya sa Dios. Matupan ni Kristo, gipanag-iya na kita niya samtang nagampo siya ngadto sa atong amahan. Amahan ko, ako nang gipanag-iya kini mga tawhana. Usa atong bahin mga igsoon, tungod kay gipanag-iya na kita sa Dios pinagi sa paghatag niya sa Espiritu Santo, ato pong paningkamutan nga tugutan nato ang Dios nga mulihok kanunay diri kanato. Umari ka Espiritu Santo, maglamdag siya kanato, magiya siya kanato, mag-inspired siya kanato, maghatag siya kanato kadasig kanunay, bisan na ata sa taliwala, sa kalisod ug sa kahadlok nining kalibutana. Ug wa tay dapat unta nga kahadlukan, ug wa tay dapat unta nga kaluyahan kung kita nagpabilin lamang diya sa Dios o nagpabilin sa pagsampit diya sa gahom sa Espiritu Santo. Maninugitan tanan, nagatuo kami sa